tabi. So guys, pwede niya ako gisulog ganun guys. Kung ganun sila ita. Wato na po sa eskwelahan. Kaya sa ato kasi mga kailangan gisugo. So kuha sa datag pugong. The mother of Inday is very busy. Busy too much. Too much scrolling, busy. Oh, nag-drawing ka diha. Oh, unsa man? Hangir or snake o wa ko kabasabot. Alam unsa nang drawing ah? Unsa na siya na? Ano may imong gi-drawing? Ay, tada. Ah, unsa na siya? Ako. Tading-tading mo to. Tada.